Bye-bye.
Tawag sprinter na. Ah. Pila daw. Saksako. Black chili sweet. Ang puso to? Pilang po ito, Hete? 12. 12. Nakita. Ah. Lapay, ito na. Sprinter. Sprinter. Pila? O saksako. Itong 20. Hmm? 20. Ah, 20. 20.
sila sa kuan. Manyo. Oliver. Oliver kaya na. Di mo na eskwela eh. Lakar mo? Tama bugok na mama. Layo mo eskwelahan. Bukan. Apo. Kana. Ang papal mo nagsunod. Ay papal nagsunod. Lagi, may vaksin. Ito sa may eskwela sa Lungkaya, Lunok. Manyo. Saan mo grado ka? Manyo ka deh, manyo deh. Ah, itu. Oo. Oo.
Lola. Munilawg sa Bactin Sprinter. Pilmi ko na yung gamit. Hindi may baho. Indot sa din siya.